Kung mangita ta og mga consolations, kay kitang tanan nagkinahanglan magyod og words of consolation. Diha sa Ebanghelyo si Jesus naghatag kanato usa sa mga consoling words niya alang kanato. Ayaw kamo kahadlok, ako kini. Kung atong aninawon pag-ayo ka ng mga pulong sa Ginoo, makaingon ta nga ang Ginoo kanunay nag-uban, ang Ginoo kanunay naghatag og pagdasig kanato diha sa atong paglakaw niining kalibutana. Sama sa usa ka bata, kita usab na kasinati ni ana nga nagtuon ta diha sa paglakaw. Ug diha sa atong pagkat-on sa paglakaw na ang atong ginikanan nga mugunit nato. Musapnay nato. Mao nang magpraktis sa lakaw, primero gunitan pa ta. Unya after a while, makabalo na ta mulakaw, mao na nga sugda na taog buhi-buhi sa atong ginikanan. Hangtod nga nakabaro kita sa atong kaugalingon. Niagi kita niya ng mga maong proseso. But there are times diya sa atong paglakaw matumba. Kanang bata bitaw nga matumba, unya mukamang, mutindog na pod, matumba. Nakaagi man ta niya ng tanan, no? Niya ng maong estado diya sa kinabuhi. Apan dili lang diya sa pagkabata nga kita matumba, kita nagkinahanglan nga sapnayon, even now diya sa kinabuhi nato, nanay mga susamang nga kasinatian, bisag mga gitawag og mga adult na ta, no? Bisan pag edad-edaran na ta, naay mga panahon nga matumba ta, dunay panahon nga masukamot ta, dunay panahon nga mahadlok ta, dunay panahon nga magduha-duha ta, dunay panahon nga maglisod ta. Mao na nga nagkinahanglan ta og sapnay, ginagkinahanglan ta og mga kamot sa Dios nga mugunit kanato. Ug nindot kayo nga diha sa Ebanghelyo gipahinumduman kita sa Ginoo nga wala kita bihay sa Dios. Bisan pag mibarog kita sa atong kaugalingon, ang Ginoo nagpadayon diha sa iyang pagkaania kanato. Mao na nga siya naglig-on, siya nagdasig kanato kanunay, ayaw kamo kahadlok, ako kini. There are three important things nga ang Ebanghelyo naghulagway, naglarawan kanato nga diin atong mapabalandungan. Una, nagpahinumdum kini kanato diha sa ato ang kinaiya nga doon natay mga limitasyon diha sa kinabuhi. Doon natay mga limitasyon diha sa kinabuhi. Gilarawan diha sa kinabuhi ni Pedro diha sa Ebanghelyo, no? Si Pedro, ang mga tinunan na ay kahadlok. Mauna nga naay mga kahadlok sila. Ug niya si Jesus naglakaw sa tubig, no? And then giingnan niya, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Kung ikaw kana Ginoo mo, palakwa ko diya sa tubig. Matud pa ni William Barclay, no, nga kana usa ka ekspresyon diya sa kinaiya ni Pedro being an impulsive. Ug diya ikaduha, diya sa personality ni Pedro nga diin gusto siya nga iyang ipakita nga doon na siya po'y kapasidad, no? Mao na nga sa dihang naglakaw na sa tubig, sa dihang nakalimot siya nga naay Ginoo nga naglakaw diya sa tubig, mao na nga nagsugod siya, no? The moment nga nabati niya ni divert ang iyang attention from Christ to the storm diya sa iyang nasinati, naunlod siya. No, naunlod siya. Nagulagway kini diha sa
kinaiya na to usahay. Kanang moingon ta nga I can do it my way. No, kanang matudpas kanta nga I did it my way. Sometimes we think nga wa na ta nagkinahanglan sa Ginoo. Nagtuo ta nga we are powerful. We have our own capacity to stand and to walk in the waters of life. At masayop ta. Tungod kay natay limits. Doon natay mga limitasyon diha sa kinabuhi. Dili ta makaingon nga we are powerful enough, but there are things na ay mga butang it's beyond our control diha sa kinabuhi. Muna nga atong di na to kalimtan nga naay mga reality nga beyond our control. Reality beyond our control diha sa kinabuhi na to. Muna nga kadang pagunahuna na to nga makahimo ta bisang unsa. Tungod kay gamhanan ta, we are powerful. But no, it's a fallacy. Tungod kay naa kitay mga limits diya sa kinabuhi. And we have to accept the fact that we have limits. O kung mailan na to, nga doon na tayo mga kahuyangon, if we have weaknesses, naa po tayo source of strength. Naa tayo source diya sa kusog, nga mao ang Ginoo diya sa kinabuhi na to that we seldom see diya sa pag-uban diya sa Ginoo. Muna nga it brings us to the second point nga if we have limitation, doon na tayo mga limitasyon sa kinabuhi, but we have a God who is powerful and source diya sa kinabuhi na to. No kanang source diya sa kinabuhi na to ang Ginoo. Like for example, kinsa man nato dinhi ang moingon nga, Father, ako wala jud ko'y problema sa kinabuhi. Nga ba nato dinhi? Moingon nga wala jud ko'y problema, Father. Kago daghang kong kwarta. I can do whatever I want. No? Tungod kay gamanan ko. Wala ko'y walay luna ng problema diya sa kinabuhi nako. But naata, we have our own share diya sa mga pagsulay na ay mga storm sa kinabuhi na to. There are times nga we doubt diya sa Ginoo. Na ay mga panahon nga mo question ganita sa Ginoo. Na ay mga panahon nga na ay mga it's beyond our control diya sa kinabuhi na to. Like for example, the experience of pain, sickness, death. Kanang mga reality nga diin bisan pag-unsa ta kagamhanan ay dili kita makalikay niya ng maong mga hitabo diya sa kinabuhi nato. Naay mga panahon nga musinati kita og mga kalisod. But let us not forget, ang Ginoo is offering His hand aron pagtabang kanato nga diin gamhanan siya who is in control. Who can control diya sa dagan sa kinabuhi nato. Ug gani usahay malimtan nato nga naa na dinhi nato. Tanawa ang atong kaugalingon. Bisan pag naay mga pagsulay nga moabot diya sa kinabuhi nato. Naataron din no? Salamat tas Ginoo, salamat Ginoo kay nakamatap ako. Salamat Ginoo kay nakaginawa pa ko. Salamat Ginoo. Nga bisan pag naay mga pagsulay diya sa kinabuhi nako, I stand firm. Naagbarog ko tungod sa grasya sa Ginoo. Tungod sa grasya sa Ginoo. Imagine kung dili ka kamata. Oh. Imagine kung dili ka bati o gutom. Imagine kung dili ka makaginawa. Seconds lang. Kuyawan ta niya na. Bisan pagani sa unsa ka high-tech ang atong panahon karon. Pero naay mga realidad nga dili gyud madala diya sa ka high-tech sa atong kapanahonan karon. And so we recourse in God. Muna nga kung tanaw na to diya sa kinabuhi na to, there are times
Bisag wala na to masinati ang Ginoo, but wala kita biyai sa Ginoo. The moment nga nagbarog kita o ganiya kita, nagpadayon kita pag sinati sa gasa sa kinabuhi, diha sa gasa nga gihatag sa Dios, dini ka nato kanang hangin nga itong giginhawa. Salamat ito sa Ginoo. God is always with us. Muna nga himuo na to siya nga kusog o kadasig na to. Muna nga let us trust in the Lord. Usali kita, let us focus always diya sa mga mata diya sa Ginoo. That brings us to the third point nga diin buot na to pamalandungan diya sa Ginoo. Kanang iyahang presensya diya sa kinabuhi nato. No, kanang iyahang pagkaania kanunay dinhi sa kinabuhi nato. Mutong kung giingon ganina nga gagmay patagi gunitan tas tong ginikanan. Oh, kabalo na ta mo buhi. Murag mo katindog na tagatua, makalakaw na tagatua. Muna nga nahimo kitang nakabarog sa atong kaugalingon. Mingon itong ginikanan, pwede na sa mabuhi. No, na sa nagkinahanglan nato. But God is not like that. Bisan naa na ta, bisan tuod o kita na ay responsibilidad, makatindog na ta sa tua. But God never abandon us. Muna ang atong kanunay nga i-affirm diya sa kinabuhi na to. Kay nindot kayo na bisan tuod naglakaw ta, ngaway kauban mo nang mahadlok ta. But God is always behind us, if not leading us. God is always at our side. Nga dain siya kanunay andam nga mo sa pupo ka nato. Kung makita nato kanunay siya na nag-uban ka nato. That words of the Lord, do not be afraid. Ako kini. Ako kini. Mga pulong sa Ginoo nga diin, diya sa panaw sa kinabuhi, we may experience downfall, failure, we may experience difficulties, pain, but let us recourse to the Lord. Nga wa kita biyae, kanunay naghatag ka nato sa iyang ayang mga pulong. Kanang during the lowest moment diya sa kinabuhi na to, kung magproblema kita, we do not know what to do diya sa kinabuhi in moments of doubts, no? Maglisod tag unsaong desisyon. Let us always remember the words of the Lord diya sa tong ebanghelyo. Ayaw kahadlok, ako kini.